So, grabing puso-puso sa hangin. Matuwas na gid siya. Pasulog lang ang hangin. Kahapon kami. Mga damage ang ako ang mga grabe dyan siya ang hangin. Dito sa puso na ayo. Nasa diri ang aking solar light mga putol. Siguro nang kuha grabe na damage siya guys. Grabe ang hangin. Hindi siya may bagay. Grabe good. Bigyan mapugman ang hangin. Kagahapon pa ni nagsugod hangtod karon balik na sir ang kasutay ng hangin. Ang puntang kuhaon ang solar. Tumahadlok ko kabasig tumbahan.